Straight to the point. Matod pa mga kasama, giingon na sabhang gihatag matod pa kang Batangas 1st District Representative Leandro Leviste ang maong files nga magpamatuod ha nga dunag yoy kakulian o ginapagawas na kini ni Leandro Leviste mga kasama, ginapagawas na niya kini sa iyahang social media page, partikularmente sa iyahang Facebook. O kani mga kasama, tungod sa iyang pag-expose matod pa kay nakadawat na lagi daw siya og mga bahas yang ginabuhi nga lagi patyon matod siya. Straight to the point. So bay ni ana nihangyo siya nga ay lang ko ninyo patya, ay lang pud mo pagingana. Ang ako gusto lang naman ako kuno og transparency. Aron na makabalo ang publiko giun sa pagpanamastamas, di basta-basta no. Giun sa pagpangilkil ni ining mga nalambigit sa maong pagpangilkil sab. Ini mga dinagko kaayo nga mga allocations, mga bagong porma, bagong form, new forms of pork barrels. Mga to mga kasama, since siya man ang nag-expose lagi daw mga kasama, gibutyag niya nga kung patyon lagi daw si Leandro Leviste mga kasama, ana siya nga kung patyon ko ninyo, manggawas yun na tanan ninyong baho diha.